May gana kumusta o may palisto sa pinatagtanan. Once again, sa kay Webes, may napunta niya ito matag Webes sa Tulumanon. Ang atong katihan sa PIA, welcome tanan. Lain na sa simana sa atong isgot-isgot kung karoon pa daw na may galang. Gusto na ito nga mapapot nga ito sa atong mga kaigsuunang bulaanon. Sa pamilyang bulaanon, nga kanunay kagilain, sa kakuwang sa supply sa isda, o niya itong isigihang reklamo, alos matagaan daw, may gana. Karoon gusto na ito nga masayaran. Saan ang kalambuan kabayan ini? Labi na gay, ang atong kalihim sa Department of Agriculture, dunay gipasalig matod pa niya basin o makatapang ni ang pagpabanlas, pagpabaha sa isda kuno diri sa buhol tungod kay nasayod siya nga iyang nagitaan sigud sa iyang pagsuri-suri din nga mao'y mulo sa halos tanan mga bulanon o medyo mahal ang atong isda, dili kay medyo mahal yun in fact ang kasagaran na mutana nga naman sa kadaghan sa dagat nga nagpalibot sa buhol sa dato kabuhong sa atong dagat kuno sa resources o kahimuhaan nga naani nga naman nga mahal maging kayo ng atong isda unya kini po atong may gagmay mga isda pagkangan nga nakita sila nga nunay mahimo de gingon ani ang pricing medyo lisunod sa to kaya gingon mahal gasolina sir yung sa mga buksay naman ang bigamit sa mga buksay no di gasolinahan ko na dili de kaya gingon mahal ang gasolina sir mahal ang bugas mahal tanan hindi mahal ang tanan so ila po ipamahal so ang ato nakita natin may gana ang kinirang yung interventions kagamanan so karoon ang punang may gana uban sa kapihan sa PIA atong ikalipay nga ato ikauban ang mga tinugyanan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ikan mismo sa regional kabuhatan no ya sa dili pa na atong lipa na nato sila atong himamato ug atong ikauban diri sa atong programa sa kapihan sa PIA ato po nga i-greet tingali atong mga kaigsunan nga karoon ng paminaw sa atong programa sa kapihan sagan mga igana sa Philippine Information Agency ni LB Bugosya Jose Rino Tista o ni Jun Calope o ni Telet Teruel nga atong intern sagan sa mga kaubanan diri sa PICA sa atong kauban sa law enforcement sa mga fishery laws sa atong mahigana sa Philippine Coast Guard ug natural lang atong maritime police no nga kanunay gyud nga nagkuyog pud nato ning atong kampanya sa pagpanalipod sa atong mga kahimuhaan sa kadagatan kanyang tanan may buntag may ngapon unya karon po na may kada uban nato diri nga atong mga tinugyanan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources atong silang istoryahon kabahin sa dunay plano ang atong gagamahanan sa pangita og solusyon ani nga atong nakitaan nga suliran sa kamal sa isda diri sa Bohol. So sana mo igala sa beaver atong unahon og i-introduce ninyo diri ang atong aquaculturist diri sa atong beaver sa Bohol si Ma'am Jenny Aurelin Eugenia Mayol. Ma'am, good afternoon. Welcome sa kapihan sa PIA. Okay, mayong hapon. Hello world! Okay, salamat si Ray sa kahigayunan nga imo may invite ining dapita no? So sa ngalan sa ato ang buhatan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bohol ang ato ang OIC Provincial Fishery Office Sir Leo Bungalos niakaroon ang inyong alagad naning bati kaninyo o maayong adlaw sa tanan. Okay, daghang kayong salamat Ma'am Jean. Unya uban dia mga gikan sa regional ng buhatan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kaning buhatan na mga bigo din nato kay sa una. Antud karon bigo magyapon ni pero dili as bigo gyud kay katong ni atong ikarap elbows gani kay Bulaano ni kaning regional director ug karon to na central office ang head ani sa una mahigala atong Bulaano ni higala si Dr. Alan Pugita at taga Clarin no karon bago na sila regional director but anyway aron pag-introduce po sa mga kining mga bagong opisyal sa BIFAR ato imamaton sa kanina si Ma'am Vilma Paler atong Fishery Regulation Officer sa BIFAR 7. Good afternoon. Welcome sa kapihan sa PIA. May buntag
kanang tanan sa mga naminaw karon. Daghang salamat sa mga kaigayonan nga among sinati karon. Okay, daghang kay salamat to Bill. Unya itong igala, PIO, Public Information Officer, o Regional IO sa BIPAR, si Ma'am Alma Saavedra. Ma'am, good afternoon. Welcome sa Kamihan. May hapon sa imong mga suking ipaminaw. O labi na gayon, si Sir Ray nga naghatag ka na mo din kay gayunan na makapahibaw kami sa tanang mga bulanon nga doon na kita'y tienda, kung gitawag ko Bohol Fish Market and Tienda, karong umaabot Agosto 16, 17. August 16 and 17 kani mga daghan. Daghan kaayo mo hitabo aning August 16 o 17 gawas nga pista ni Dawis Cortez o tip-tip no daghan pista ni malipay tani kay basin og daghan is kabitsing nga ika-deliver no. Duna po'y nagingon nga posible nga buksan ang international airport sa Panglao, no? Sa 15 or 16. Mo na nga medyo malipay na kaya dagat nag-cover ang Panglao. Pero mag-uugtag-jutay kaya Cortez o bata pasin o magyara ka itong isa. But anyway, paras kayo sa mga bulano niya ito na yung tabangan. Kini ang pag-abli sa Bohol Fish Market, ito ang nilang tienda, doon na ba'y kahulugan, doon na ba'y meaning ng tienda gawa sa tinda, acronym or sa mga name? Yes, Ma'am Vic. Kaning tienda po, dili lang ni kay diri sa Cebu na to, diri Bohol gihimo. Sige na ni nato gihimo dito sa Puan, sa Manila, sa Quezon City. Yang gipartisipahan ni sa Puan ka ng mga kalilaing mga rehiyon. Sama palit sa 5, Region 5, Region 6, 7, 8, ana. Nya karon diri nga po ni gihimo diri sa karon sa Bohol. Diin ang participate ani nga mga rehiyon ikan sa Region 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, napag-yun tayo answer. Caraga region. So, mo sila ang participate sa tienda nito. Sila mag-exhibit sila, display sila, nagkalain-lain ng mga produkto, fishery products, nga kanang popular sa ilang dapit. And then, naabot tayo si Secretary Piñol, request siya sa Region 9, kanang naabot siya yung bulyo sa isda. Niya iyang bato diri sa Bohol Fish Market sa Bohol. Ang kini ato ang activity Bohol national event maguni siya sir. Okay. Kuan kanang dunay isda nga gikan sa nga dawaton nato diri sa EPC Ibaligya. Gikan sa Pantalan sir na nagimudawat dito nga mga buyer in cash, gina siya, in cash. Kaya di ka manisa kuhan, di ka manisa sa Pampanga City na mga isda. Tinsa itong mong dawat sa isda, sir. Bayaran nila in cash and then dalon yun nila dito sa EPC. Ngunit ang venue na to sa EPC. So meaning mga taga-Bohol na din, mo ato dito sa Pantalan? Yes, sir. Mga supplier na to. Umane mo set up dito? May madawat sa isda niya. In cash, gina siya, sir. Muna yung agreement. And then, ang isda ilan na palit, sir, lang dalawang diri sa tienda diri sa EPC. Okay. Doon na ba like regulation usa ka buyer kita karalitan naman tayo mga dagang mga fish dealers diri sa Bohol, no? In fact, mailahan na to ni kay ilang distribution networks abroad dito sa kinapungkayan dahil mga motor dito. Kini doon na may regulation as to sa kadaghan ang pwede mo paliton kasi no ang mahita po usa ka barko paliton o usa ka tao niya gyapon ini baligya dito kontrolado gyapon nila. Yes, Ma'am Dean. Ang agreement na mo sila naka-meeting na mo first meeting coordination na meeting na mo sa diri sa Pandati. Okay. Ang agreement can come up sir is sa mga common nga mga isda na hindi na ito makita sa merkado like galunggo or turon.
ang agreement na mo ang ipatong nila sir is only 20 pesos. And then katong sa mga high value species like lapu-lapu, blue marlin, kanang mga katamba, kuan sir, mga 50 pesos, 50 pesos ang patong. Muna yung agreement na mo sir, kay considering nga mahal maguling ng mga isdaan. So, ang agreement na set na mo is 50 pesos ang sa mga high valued species. Pero wala tayong agreement as to kung sa kadaghan ang pwede paliton so sa ka-dealer. So far sir, wala man hinoon, pero kinahanglan po nga kuan ka nang dili po nila ang katong agreement nga na-set nato, more i-base rin dito nila dito sir. Naapod siguro mag-monitor sa mga prices. Oo, okay. Kung natuman ba yun? Ang atong ko nakitaan kanilaging potential pa hoarding. Like for example, ang katon ako sa kabarkuhan, may kita ko mga 10,000 kilos ng isda. Unya, along the way, gikan sa pantalan, paingon ganito sa kuhan, 5,000 sila ito ihagbong niya ba ato sa buwanan kayo, masig di mahalin na yun, itago na nila, nagtago na, di na namugawas balik dito sa tienda, ari na namudong sa ubang mga merkado, which is, wasa, di na ito makontrola ang presyo. Naagit siguro gapay mag-monitor ang sir. Yeah. Naagit mag-monitor ang sir niya, kuan ka nang at least makontrol ang prices. If ever, kung naay mga sobra nga mga isda na dili mahalin, namatay storage diha sa province na pwede na ito kabutanan sa mga isda na wala mahalin. And then, pwede mo sa distribute sa lain mga lungsod. Okay. Opening ang usa sa mga maayo ni ang atong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mga igana nakaset up do kun sila og ilang kaugalingong mga freezers no kani mga reefers na to. In fact, nakakuyog taning usa ani katong pag-dispose na to atong na ay whale na nakuha o niya patay na mo to atong lubong mo ning ikargahan dako ni siya nga freezer kaya kuning pag-asnan sa isda gikan diri sa pantalan kayo dito sa APC or asang lugar diri sa Bohol na pwede siya ikadispat sa tungod kay kuan gyud kanang nanay pasilidad dito mag-uol madubog ang isda gikan diri kay ipadayon man ang cold process kita ang sistema nga dili gyud pagawas ang isda o dili mais na to. Importante yung kayo na sir ang handling sa isda labi na kay gikan sa Zamboanga City. Layo gyud ang distance no. So siguro sa ila after end na correct na gyud ang process ilang pag-icing sir. Kay consider ang sa kalanggilayon ba sa distance. So dito pa lang sa ilaha, proper icing na yun sila. And then, diri po, abot po diri sa isda, kwaon sa buyer, no? Bayaran in cash. Naapot tayo refer ban, nga mukargaan ipadulong dito sa venue, sa APC. So, lesser na yun ang magasto sa mga buyers. Hindi na silang gasolina, kaya naman tayo mga refer vans, nga mag-facilitate sa delivery dito sa area, sa site. So, mo na itamang sa gobyerno at least dili na mapatong-patong pa ang additional cost of pag-transport. Yes. Ang kargahan na ni bagikan sa Zamboanga sa Manila kaugalingong bangka or unsa may truck siya. Truck niya siya, sir. Nga ang truck ikarga sa barko, sir. Paingon diri sa Tagbilaran. Refrigerated. Refrigerated refrigerated nga trucks. So meaning musakay ni sila sa kaning pasahero kaning uroro na to. Yes sir. Musakay na yung paingon diri sa Tagbilaran sila. Kaya kuan abi Manila gud og kadto ko ni sakyan katong BRP naguhoy nga di ba to sila design gyud og kargahan no. Truck sa kuan sir. So dili to siya enforcement na katong pagtaguhoy, natis ko taguhoy na to, di man to siya kargahanan yun. Pero, basit kung naabot to siya biya pinaguhoy, kaya naaman ang mga taga-B-Party rin. O naasad, posible po gamiton dito siya sa barko sa B-Party. So, paano may gana ipaabot karon? Atong tanawon ni unsa gyud like for example ang ilang giingon na diri ang medyo baratong isda katong mga low cost kita low value ng mga isda kani mga tamban, tuloy kani mga kuan
kaning usual nga makita nato burot kani no. Ang kumprada ani at gikan dito sa Buanga na sila presyo unya ni kumpra nila gikan diri sa Pantalan na mupatong ra 20 ang kuan. Like for example, ang presyo sa Buanga mao ay presyo sa Pantalan or patungan na daan. Dili mo ra gid sir. So sa mo na gina donggo diha mo na gina ilang presyo. Dili na sila mupatong. So ang unang patong ngani kadto ra gikan sa Pantalan paingon kadto sa kanang bupalit sa Pantalan paingon sa display sa litar kita. Yes, okay. Unya like for example, usa ka mo fish dealer nga ari siya mukupra sa Pantalan pero ato ni display somewhere else. Unsa man na? Yung agreement sir, kung kumprahon niya dito sa kitchen agenda. Sa agenda sa gitun mo na yung agreement okay. During sa meeting na. From Pantalan to agenda. Ato unsa man siya kadugay nga pwedeng mo display dito? Well, afternoon sir, ang time na to is from 8 to 8 to 9 p.m. 9 p.m. Unya, panalitan wala na like after the following day nga na pa siya isda. Ato gyapon siya. Ato gyapon siya sir niya. Ang unsold niya nga isda sa first day, ibutang mo na to sa to ang storage. So kuha na po to ibalik yan na po niya balik. Okay. So unsold fish. Anto na sa aman gyud siya. Like for example, diri sa Bohol, nato na sa aman udagan ang ato. Actually, 2 days ra dun niya itong activity, sir. Yes, The word nga agenda, Espanyol mong nga term, Espanyol nga word nun niya. Sa Binisaya, mo na tenda. So, malinda o isda. Ikan sa Pantalan nga to sa DAAPC nga maoy ato ang ihimo nga venue para sa mga katawhan nga buba mo dunalay pato nga 20 pesos sa kanang isda na pangmasa. Okay. So kato mga isda nga mga liskuhi 50 pesos ra ang patong adto. Kay aron pud nga maka-afford jud kitang tanan makakaon jud atong mga isda na mga lamion ba kay matud pas mga tilugon. Mga tilugon kay matud pa sa ato ang mga nadunggan na istorya na indapod kanarali pong mga galunggong dili na ay mga kuhig na isda na atong i-display dito na mao ni atong ipangandoy sa ato ang mga katawhan na makakaon putaan nga klase sa isda para parihoan ang mga malasugi mga kalambak, lapu-lapo, kaning gitawag na to o mga bariles, yellowfin, tuna, mamanay mga mahalon, mamsa. So, 50 pesos ra ang patong landed price tag Pilaran City, 50 pesos ra. So, actually, 2 days ra ning agenda, no? From August 16 to August 17. Okay. Mga activity. So, unsay outcome ani kay mura man pa ni sir og kuwara dunta ka na mura ba ganit ni eksperimento pa ni o sa sustain bang hapon ni sustain sige na kaya ito gikanlukan po kanila like unsa may epektos duha ka adlaw gud sa tibok tuig o mao na ang kuan yes, Ma'am Alma. Ang plano yun, sir, na naningkamot ang buhatan na masigi, no? Na masigi ang susay, no? Makanunay. Kaya nga atong buhaton karon nga duha pa adlaw nga tienda is mangita ni og market match. Atong i-match nga ug magkasabot ang atong supplier from Zamboanga sila maoy magdala sa ilang dagon ang ilang isda diri ug dawaton diretso sa atong mga vendors, no? Vendors diri sa Tagbilaran. Kay doon na may i-identify ang Department of Agriculture na mga fish vendors, no? Narehista lungkot, no? Nga mga cooperative, apay po ang cooperative. O ang bureau maghinaot lang yun nga dunay market matching ang mahitabo kay para
kining kasagaran nga gi-clamor, no? Gi-clamor sa atong mga kanang kaigsuunan na mahal lagi ko no itaw ng isda. Mahal tungod kay tingali ang gusto nila utang makaon ang kana ni katong ingon ni Ma'am Jenny nga katong mga malasugi, mga mangsa nga dili na mahal na pod, no? Dali na as we were talking maabot ng 300, no? Which mahal na no? Kaya ang danon sa taga Zamboanga maglugos galing abot og tag 200 per kilo, no? Hopefully makakita ta og matching nga mudawat din sa ilaton. Kaya sa tinuray lang, it is also helping Zamboanga nga makakita sila o makamatch sila din nga direkta na ilang mga isda. O kita sa at the end, kita consumer makatagang barato nga isda. Kining kuhan, mo po na usakay, kini bang pag-set up na to, aning 20 o 50 nga patong kita sa gikan sa first buyer na to, kanang musti sa decision nga gikuan, like gipangutana po sa upan kay mao na yung lugar na ni so ipatong ng 50 o niya if this would be resolved kay mao putang nga naapoy mo palit yun dito nga iyang tuyo tumong iya pong ibaligya kita kay yung kuhan gawas o atong limitahan yun at pagpalit. Like for example, kinahanglan makapalit sila dito sa tienda pero na po kilo na dili mahimong mulapas kay mo tag mulapas na po kilo kay ba na tagasa ka doon nito ani siya sa balde na doon dahil sa bukid o niya patungan na sa duglayang 50 parita na yes ma'am ang kanang yung 10 kilo sir ang among hangyo ana sa ato manindahay 5 kilos maximum lang 5 kilos para sa na sa retail pero ang kanang atong ang kanang gikan dito sa patalan gikan sa patalan ang inagira na kay ang commitment na to is the minimum is 5 tons na dadon diri sa Zamboanga. But of course, nihangyo po sa Zamboanga nga magdasan sila mga nindot ng klase nga katong mga mangsa, mga malasugi, lapu-lapu. Mga nga hinaot na yun ni Sir na this will sustain kung makakita tag matching, no? Kaya para matuman po ang pangandoy po ni Secretary Billion na makatilaw o barato nga isda ang atong probinsya sa Bohol. Okay. Para sa ideya sa mga taga-Bohol ba, kaya default na itong isda karon itong sa kanlaw ni palit ko o takban 170 ang kilo, no? Takban na siya. Lagi-lagi paslaitan kaya ron ka ng anino rin itong tuwaon dito karon magamit pa din kaugma pero saan maumon dyan di mampalpahin mo yung tuwaon na yung sinta so hati ko na ideya o kaning mga isda for example nga ilang dalhon kung saan na yung presyo ani dito sa Buanga kung yung potential nga presyo o na ito makaiksunang bulahan ron nga naminaw ron makandam-andam ng sensilyo ba silang bulsa kani mo abot na ng 1 kilo abot na ng 10 kilo tingali at ito na lang ko sa APC kaya ang problema ni di ba kay sayon ang transpo paingon nga sa APC kung itatlik ni mo dirigin sa market common market o sa central market nga lagi parkingan mo sakay juga tricycle kaya mag-abot ka dito so kasi natin ideya o mga presyo alin nila ma'am okay. Doon na po yung nadawat nga mensahe gikan sa Zamboanga nga depende sa size sir no sa tamban from Zamboanga mo range na ni 45 to 50 pesos per kilo kani ang kanang medium size ni nga tamban unya o kadong ugagmay mga 40 pero sir Zamboanga ni Zamboanga ni nga ilan yung dalo din ni no. So, ikabot din kanang 40 na silang 20. Oo. So, 65 kilo. Barato, gihapon kay supras duble ito kung ipalit. Katulungan yun eh. Mauna ang atong presyo sa tamban na ilang ihatod din. Okay. No? Pero, basig ang atong mga tigpaminaw karon basig masayod sila pag una-una ang bigilan
o ingon to sa radyo 40 ra. Unya 60 lagi ni. Kay doon na mo mark up ang atong mga comprador na sugat sa pier. So tampan to. Tampan to sir ha. Ang kalungkong kaning atong reklamo jud kayo nga mahal kuno kaayo. Depende sa size kay po sir, 120 per kilo. 120 sa size mo ni dagko kita. Medium size. Medium. Unya, yun na tayo katong small na matambaka is 105 per kilo per kilo. Unya ang katong medium sa matambaka is 128 to 130. 230. So, mau di ako ning low class pa nino. Di pa man ni high value. High value. Ang hasa-hasa, dado sila kanang pick-up is 150 to 160. Di naman yun yung barato ba no? Kay kini pero dagko na ni siya na size. Nya doon na yung malasugi. Okay. High value na yung malasugi. Range of 140 to 150 per kilo. 140 to 150, so plus 50 na siya kay high value man. So 200, 190 to 200 ang kilo. Okay. Kunya ang tanigi is range of 160 to 180 per kilo gihapon. Okay. Kining skipjack, kung sa local name man skipjack, Miss Jane? Tulingan ba ni? Di bang yellowfin? Tuna family. Okay, tuna family. Ang kining tuna family will range from 120 to 150. Sa limbago na, sa limbago. 150, okay. Maunay posible unya this Wednesday, that will be tomorrow and Thursday, mag-meeting usab ang committee sir para mahibawan ang unsang order sa market sa atong mga manindahay kung unsay ilang order kay willing ang Zamboanga mo supply sa ilang isda na rin nato. That's why ato gining paningkamutan na doon na tayo mo match ng market sir. Kay para ma-sustain kini kay usay yaga-yagaan naman ni sir. Pila naman unsa tayo yung pabaha us kaadlaw no magulbaan na lang sa meeting sir. Pero ang amo lang yung bihangyo nga mo-cooperate ang atong mga kanang negosyante na mas makakuha sila makamatch yung market para masustain ang maong plano sa atong secretary. Hindi lang ipasabot ang market matching na kana bang naay negosyante dito sa Zamboanga ng kahit isda diri makikita sa daw itan kung pwede kong kontak aron di na kinahanglan nga ang PFAR na may muda sila na magsabot dito kung saan nila nga naay karunay na supply isda ikan sa Zamboanga na iyan ika-display sa Zamboanga dili kay Zamboanga nga ikan na dito sa kuan no. So mao na yung atong ipasabot. So murag kani nga kadlukan naglabom ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga makaamigo ang mga taga-Bohol ug taga-Zamboanga aron sila na magsabot unya wa na inabot ang PFAR. So ana mga panahon na basin o gato gyud nga mapaguyod paubos ang precious isda diri sa Bohol. Kay mao na ilagingon nga posible kay diri sa Bohol kay ipalibutan ng dagat unya ay ilagingon pa labing dato kuno ni atong mga resources din labi na sa Central Visayas no naantay Double Barrier Reef naantay duot na Sulusi unya naantay Mindanao Sea nga arang Calao nga naa gidagan kay dagkong isda no pero penting lisura og isda ang ilagingon ang kumprada na dito sa laut unya cash kuno ang kumprada na may daghan nga mga assistance nga livelihood o pa-cash nga pautang unta nga nasa to mga people's organization pero muna magwa kita ang mga tao nga to na dito naghalin dito sa dagat no naapoy maglisod ko ta og gugod ligani wa ta kay pasilidad nga to kay law enforcement palingato unya legal ba na mo palit sa dagat dito na illegal dito so murag lisod gyud na siya kayo kontrahon
until and unless kung naagay gamhanan kay Dres Bohol ngayon nga kanang imong isda nga kuha ug imo nang ibaligya dito nato mag-amigo are na ibaligya ng Dres Bohol kay ug imo nang ibaligya dito mahiubos ko nimo unya ina niya kuan ani murag ana pati ani hangyo dang lupo ba kay dili natin mo hangyo ni mga tao ro panahon na mura o ngita dyan mas mahal, diba? Unya mas dali nga kwarta, so mura posible na ka mo ay rason. O patakay mo kung sa ibang istorya na. But anyway, nalipay ka may gara tungkol kay with this, mahinamot na tigpista po na anay makita na itong mga primera klaseng isda nga itong matilawan, gikan diri sa itong paningkamang gobyerno. At the same time, atong mapahinuklog nito pagka-iksura Bulanon, ang inyong gidaog-daog, mga Bulanon, Rubaya Port, no? Kaya matay-lain na tigit sa mga matay-lain na ito, ato ang ginegosyo mo na, ginegosyo sa itong igsuon ba? Kwarta sa itong ginikanan, ato ginegosyo ba na ito, itong igsuon, Rubaya alkanse. So mo na ang step in, tika ang usulod ang atong mga kaigsunans kagamanan, aron ipakita na ito na pwede din siya himuon, dunia. Ang ato lang is, unsaon na ito pagpatunhay aning-aning kinaiya ba nga. Tabangan na, dili kay tabangan doon, no? Di ba? Bisod mo na yung kalisod, di ba? Kinaiya, Bulanon, mo na yung nagingon, o tinuod nga Bulanon, nakahibaw yun, umod sa angayan nga buhaton towards this. So, mo na, 150 ang kasagaran na ay, ang kinamahalan na ay 180 ang tangigi, no? Dagko nito tangigi gikan dito sa kuan, gikan dito sa Zamboanga. Niapunan nila og 50 pesos. Dili jud tingali mo ang basa kung ipalit ato usan si Mana nga 380. 380 kilo. Unya, kuan ganito, ganitong ulo dan kuan labi to ako kita siya. 380 kapay mo yung mga kuha sa tayo naganan na niyo kung saan kaya di man po niyo mahimong tuwahon lagi niyo 380 uno-uno na di mo na mabot o sa kananan ra. So pag hinawatan nga 180 plus 50 waray 250 ang kilo sa labing mahal na isda niyo makitaan karon na yung 250 ganito sa mga merkado may sa mong pugapo di ba kanang mga kuhan mga grouper lamig po hinuna mga isda pero 350 medyo napay mga Bulanon na yung palit pero kung panahon din mo ang kinamahalan ng isda mapanahon din mo 200 hantod sa mga bisan 70 kilo daghan na kayo malipay daghan na po ngayon katabang para sa mga dato na ang atong kitanaw is kanto mga baratong isda yung tao na itag 40 na kilo so kung 20 makapalit na yun itong mga tricycle driver o kanang makapalugan po gamay sa ilang take home ba kaya magdaan na silang isda iniguli umahan yung magdaan o sito-sitita yung kita wala na halos di na kakatubin para uma pero naay sa isinta na yung sinta na mapalit sa 1 kilo arang na po makatubin-tubin ng gamay no so kung nagibuhat sa itong gagamanan may pinagis tienda katong Bohol Fish Market. Dili na kayo sa Bohol na nahitabo sa Pagaro ha. Naghanan na nahitabo dito na sa Manila, dito sa Quezon City. Sa tanang bahin sa Pilipinas nga nagkalisod o isda kanang nagka-problema sa supply. Tabanganay man sila. Dili na po kay sa Zamboanga Remani. Apil ang upang mga region. So dili po ka mag-expect ng isda na po kay posible nga na ay na mga regions like for example katong mga baga o mga kining puno no o simple lang ay mga bangos sa mga pottery barato nga kana may makapaubos gyud kayo kay atong istoryahan ni kanang common fish naman kanang common fish nga atong aquaculture ug naay sobra na supply ug mao na magdaghan diri mura posible na mo paubos gyud sa presyo tilapia kaning kuan unya dili kay kanara napa yung pang mga lugar nga lain ng mga gipang culture pananglitan kining lukon posible na mabot doon na yung mabot dili yun ina nakadaghan ang supply okay pero naagyan do yung gani po yung mga kanang buso lato kanang mga seafood Ako yung makinason, sir. o yung furthermore nagka-problema pag
baya po na pagbilaran tungod kay doon ay mga lugar diri sa Bohol nga gideklaror pa nato nga dili pa safe, di pa luwas karon kung napay rentay na scare, no? So with this, so panalitan na ang maabot, basin na po in town o muubos na gina presyo kay hantod karon katapos ang imbaw medyo na ipagtaas yun sa presyo, tanan ka na tingali po tungkol kay pikir mo po diri sa Pilara, no? Pero ang ginawa na with this, medyo marang-arang ang kahintang sa itong mga kaibiso ng Bulanon. Okay, so tienda mo na siya project. Doon na po yung mga pangutana may nara, kabahin sa itong isgutan karon. Pwede rin niyo i-text sa 0920-954-5482 at kung tapangan po niyo o i-explain at mahingara sa BFAR, kabahin aning nga proyekto. Kundi, in the meantime, doon na pa yung mga proyekto, dili kay kanila, usapan ni sa mga inisyatibas BFAR karong panahon na nga gusto na ito masulumban ang itong problema sa isda dali sa Bohol, no? Kaya dali sa Bohol, doon na tayo mga pasilidad sa BFAR ba yung mga ganang maupod ang puyo tumong pag siguro nga doon na sustainable nga supply sa isda dali sa atong lalawigan sa Bohol, doon na tayo pasilidad sa Panggangan, sa Garape o sa Sinandigan, no? Pwede maistorya na ito kung sige pang trabaho ano yung mga pasilidad kaya sa Garape yung nga may naibig para na diha pero may kay bao kung sa ilang ibuhat kung sa tabang may nagbihin mo. Okay. Yes, sa Galape, Dintig. Sa Dintig sa Dintig. Naata din ay kitawag na mo ofisyalan. Pero murag ilisa na og iko kay for paano na siya murag fishery tourism nga maoy karon daghan na mga customer dito sa Ray, no? Doon ay mo suroy dito katong naatol ko last 2 weeks ago. Doon ay mga guard, security guard, no? Pamilya o security guard nga nalipay siya nga may gani kay gabi akong duty na kay kanang mamasul sila. Unya amo ganito gikomedyan wa mo'y sud ano kay ning aman mo. Sakto kay na ma'am kay kanang ani mi dinhi ibis mi mo atong merkado ani mi dinhi mamasol malingaw pa mi labas pa mo madala kay doon naman ta ditoy ang available na to karon dito sa Fisyalan ang bangos o ang kitong na dito kadungan mahal na dito sirgi dito man doon na sa kuan fresh pa murag 200 kapin ang atong kitong dito. Pero karong tenda moabot na siguro na mo nga muubos ang presyo dito gikan sa Kalapig para maka-level sa uban natong mga isda na dalon from the punta. So may makita ko ano yun, panalitan usuroy dito sa Fisyalan? Usuroy dito sir. O naalang din sila panahon, pwede sila dito mamasol. No, murag kanang say entrance, may entrance ba? 20 pesos entrance. 20 pesos, okay. Kay mura man guni og partnership sa local government sa Kalapig o sa atong office. Okay. Kay sila man sa usa ang ni-promote sa mga officialan. Basta atong iimbitar atong mga kaigsuonan din sa Bohol, no? Kay basin kung manabog nang itong taga Cebu mahibaw nga naidaghang din naidaghang stock din kay gikan man na sa atong pan, no? Unya dadon diri ang mga marketable sizes na sa dito sa Fisyalan para mo'y actually wa na diha gyud grow dito na sa mga pans para sigurado dagpo ang okay. Pwede ka doon nila pagpaluto. Nga pwede rin magluto. Sila yung magluto. Okay, naman po tayo nga cottages ato sir, no? Okay. So, ang ilang ikuha, may imbahon, mali ka harvest and pay. So, mali lang harvest, bayiran nila, di ka imbahon na, pila mo number of kilos, then kung gusto nilang ipaluto, napoy maluto dito. Or klase-klase ng menu. So, kung magkakasay kong pamilya, kauban sa mga bata, ma-enjoy sila. Uy, di kami mga pasol. Ay, mga pasol dito. Ay, mga pasol dito. rental. Murag rental. Yan nasa'y
Paon. May paon. Kana ka Biskay ni. Sunod na ni kana nalang mahal. Sunday afternoon, no, labi kay dito. Kana. Okay. Kanang sa pan kita nga paslanan, naa siya tanan, na ay kitong, may bangos, so ne. Murag kana pa na ay pampanupod. Okay. First class ka isda, pampano. Murag ko an si nasa pampano ka puti nga. Dapat wala may tangkok kayo. Murag dalawa dito. Mga first class ka isda. Okay. So, tambok ayo. Other than this, walay lain like for example kaning fish and bait. So, kung may iba? Kami na to, Central Tilapia Hatchery. Napunta fresh water sir, sa Lahin. Okay. Hatchery na diin. Doon na po sila mabaligya po ta din ang mga similya. Fingerlings, no? Naapunta din ay ornamental fishes. Kato mga koi. Aquarium fishes. Okay. Mauna dito sa Clarin. Doon na punta din doon na ta diri po sa paggangat din sir. Kaning atong Central Bangos Hatchery. Diin nag-produce ta din og mga fingerlings na for sale gihapon para sa atong mga cooperators sa fish pan. Sama sa gihapon sa Ubay dito sa Sunok. Mausad brackish water fish farm sa Ubay. Bangus po na dito. Production area. Ang diri po sa Sinanigan, hatchery gihapon na sir. Doon na tayo 5 ka facilities dinhi sa Bohol. Kinadaghanan sa Tibok Region. Ni ang 5 ka facilities din. Bulahan po doon tayo yung mga bulahan yun sir. Kaya mag-uulan tayo kay mahal mga isla. Siguro ng usay maglikay-likay bitaw ng media sir. Magugal-gugalan naman ni. Narupalang isda. Wala yung duha na pa na ka, namungutana ka, na magugal-gugal, namungutana ka, kaya makahanda ka solusyon, di ba? Mangutana ka na bugal-bugal sa iyo naman na kaya mo, pero di ba naman ito trabaho sa media? Lagi. Dan ko ano na, dan bias na. Paano na lang ang kakay? Nganong mahal? Maunang ako na lang sa isukip sir, no? Sa among pagpangampanya kay doon na po may scholarship program. Okay. Doon na may scholarship program sa atong opisina. Diin among giimbitar ang tanang mga graduates sa grade 12 na mukuha o examination para sa among scholarship program. Diin libre ang tuition, libre na madero, no? Maghatag ni o pagkakaroon, muhatag ni o 4,000 na allowance monthly. Unya doon ay 2,000 per semester na among ihatag for books as mong allowance. Unya doon na tayo 7,000 para sa thesis support. Doon na po kita sa iyang duration sa scholarship, doon na ni sila OJT nga pwede ato sila sa SIPDET at sa Iloilo. Diin doon ay additional na 3,000 for their transportation. Gawa sa 7,000 na thesis na sila allowance. Ako nang gipalakbit sir kay maupuno ng usasan sa mga rason nga nung mahal ang isda. Wala mo na ta. Kaya wala may managat. Wala may managat. Isnaba naman ang mga batanog. Isnaba naman ang fisheries. Fisheries na wala na. Dili na fisheries, agriculture, wala. Wala. Mabaw na yun may o pangulitaw na. Kumuha mong fisheries kay kanang naay future, no? Na future sa maong kurso. Antod mundang na kawag isda, kuhaan yan, naapagin niya po na in fact, oling kinaglan sikat kay antod karon magila doon na to, kaya natamay nagreklamo, so kung ito sabot, gikinaglan siya kaya nilang isda. So naakadyo na siya. Nagato lang is, asang sila ispila?
Ang dinhi sa Bohol, doon na tayo Baiso Kalapi o Baiso Klavin. Ay, Baiso, sorry, Kalihay. Pero og naaman gud dito wag po kanang mga top 10 of the graduating class. Mao ni adto dito mo eskwela sa UP kung makapasabog ka. Ato sa UP Visayas, Yag-Aw. O doon na po'y ato sa Zamboanga o diri sa Tolosa Leyte, kanang sa BSU, kanang former Vista. Ngani na maganitay graduate nga gihapon sa atong opisina ba sa dili sa Bipar Tagbilaran. Okay. 12 na sila ka K-12 nga mga UGTs. Usa nila nahimong scholar sa Bipar na tuwa dito sa Zamboanga. So, hatod ka pa? Sa Dr. Cecilio Botong National High School nga graduate. Usa siya sa akong mga scholars. Sa Zamboanga City. Mga elite group na sila sir. Mga top 10. Kaya gani mo na so, unsa mo yung official nga name para scholarship program na to dili sa BIPA? Fisheries Scholarship Program, FSP. Fisheries Scholarship Program with duha ka kategorya. Ang anak sa mananagat o ang katong top 10 of the graduating class. Baccalaureate. Anak sa mananagat o top 10. Okay. Muna siya based ang basic na mga kinahanglan listado. Qualify siya sa fisher. Okay. Okay. Kunya, what na? Urot na katong oras. Doon natin evident nga, sige, mga almost 5 minutos may nga evident, no? Okay. Kunya, nagpadayon pa ang atong gitawagong MMK, malinis at masaganang karagatan. O sa Tibuok Pilipinas ni Sir, no? Diin atong gipaningkamutan nga ang tanang serbisyo sa BIFAR matuman sa usa ka lungsod, no? Ang kalimpyo sa atong coastal water municipalities, no? Ang pagpatuman sa close season, ang zero illegal fishing, mao kani atong mga criteria. Diin kung national winner ka, magda sila o 30 million. Kung regional level sir is 2 million ang winner. Kung madana ta sa Manila, it's pero lucky 30 million. Lucky enough gihapon ang Bohol sir. Kaya nga to ang CPG Island, ang ato Carlos P. Garcia Island, si gipanguluhan sa ato ang mayor ng Wagong Batangon si Mayor Ipin, no? I think Boy. So naka-place po sila third Sa regional. Third winner sila sa regional level. So doon na po sila 500,000 pesos na project worth. Okay, so mas maadyo ni kay kaning Bohol ba yung tao imong tanawon daghan gyud ta qualify, no? Kaya imong tanawon na natay so pag may mo basihan member ka na qualify na ka. Na kay luna tayo sustainable ng mga mangrove planting projects. Na tayo coastal clean up na institute na ito na lang pag-himos papilis ka na mo ilisod. Properly documented ang mga activities sir. Di yun lisod. Kay nagtanaw bitaw mi nakabisita man mi dito sa Cagayan sa Lagindingan ang first. Ay di man tabintaan ato. Okay, mo na kung gitanaw kita. Mas nidiri sa Victoria lang sir, no? In fairness, pero kanang tulo naman sa good ilang coastal barangays. So dali na kain sila. Nakakaikapit din ang dali pag-manage. Ang ito kay tinagdagan mo na ito mga Naapansin mga lungsod yung marang puro coastal barangay. Di malasa yan. Naapa magod gihapon magpaboto sir. Rampant gihapon ang unang ato na lang yun ang siging kampanya na sige min dakop ron sir. Sige na ron dakop niya kung bagong regional director. Sige dakop ron kay gikinahanglan yun nga ma-zero kuno ang atong illegal fishing. Sir, daghan na kayo ang oras nga gikuha sa mga programa. Inaot, magpasalamat ang bundaan sa inyong pag-hatag na mong higayon aron na
magahibaw ang atong mga kaigsuunan pulanon sa atong nagkalain-lain proyekto. Kung ato silang itidaron, pagsuri sa Fishala, Escalape, o magsuri sila dito sa Sinandigan, among hatchery sa multi-species. Okay. Salamat. Okay, maraming salamat sa mga Vilma. Doon na kay additional announcement. Salamat no. Sige, gayunan nga among na gamit karon pirahin ni Sir. Kanang ako lang pasukip po no nga ang kaning mga exhibitors na to sa nagkalain-laing mga region, ang tumong tuyo ba na nila para usang ma-promote nila ilang mga nagkalain mga products sa ilang respective regions, no? Ano usap po ni sa tumong sa marketing para ang agenda na product promotion yun, sir. Atong objective aning buwan agenda. Muna siya. Okay. Daghang kay salamat, Ma'am Bill, si Ma'am Jenny. Okay, sa ngalan sa BIFAR Bohol, kami nagpasalamat usap. O mayong hapon. Bye-bye. Okay, bilang mahigala sa ngalan sa tumagawanan sa Philippine Information Agency, si Jose Rinatista, si Admi Bugosya, si Jude Galope. Upan-usap sa atong intern na si Tela Teruel. Magpasalamat sa itong mga resource persons ka nakapunta, si Malmas Adendra, si Ma'am Vilma Paler, o si, of course, Ma'am Jean, ang itong bulaanon nga IO sa BIFAR. Magpasalamat punta ka ninyong tanan mo yung gana, naminaw sa itong programa karon. Maginapunta ka, inyong ipasa sa inyong silingan, ang itong kasayuran na nakuha karong adlaw. Kunya maghugot ng tanan, Agosto 15, 16 City, no? Ato dito sa ABC, ato sa ABC grounds, kaya aron ato nga tanawon o kung sa kalpiktibo ang atong Tienda Fish Market din is Bohol. Once again, kini si Ray at Richo, magiging kaninyo, kayong salamat sa inyong pagtubay, at sa Webes na itong pagkapiyan. May hapon na itong tanan.